Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga atua sa langit. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagtuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato, sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikusukuso niadtong balaya. Wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili magtuman niini, mahisama sa usa ka tawong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa bas, sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang suba ug ang hangin mihapak ug mikusukuso niadtong balaya, natumba kini ug naggunob. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kasagaran nato makakita ganitag tao nga way kaligo, wa mag-ilis, nya maglakaw-lakaw sa daan or magsigilag lingkod, nya mukalit og katawa, mukalit sa hilap. Unsay tawag ninyo ana? Kusga. Kita ganitag tao nga limpyo kaayo, sexy kaayo, guwapo kaayo, nindot pagsakyanan, daghan kay kwarta, nindot kay posisyon sa katilingban, niya firm kay manabi, may kay musulti. Sa may tawag na to ana? Buang o tarong? Mo nga. Kay pangutan na imong tupad. Ina unsa man ka, buang o tarong? Ang atong basihan mao gyud ang external. Pero ang Ginoo lahi. Naa siya gihisgutan din hig tao nga duha ka klase, ang buang ug ang tarong nga tao or maalamon nga tao. Ang basihan dili ang external, pero pupareha rag resulta. Ang tao kuno nga maminaw sa iyang pulong unya dili mutuman, buang. Ang tao sad nga maminaw sa iyang pulong unya mutuman, maalamon or wise. Sige, pangutan na imong tupad. Ing na sige kag tuman sa pulong sa Ginoo. Nya mo ingon gani, dili tanan siya, buang ka. Ana. Mao na siya. Nya usahay tarong kay ni gisulob. Pero pupareha ra sag buang. Unsa may gibuhat sa buang? Hugaw. Ang mga tao nga magsigig supak sa sugo sa Ginoo, makakreate og kahugaw. Pareho na ng bana mangabit. Ang sugo sa Ginoo, be faithful to your wife. Unsa may tan-aw sa asawa ini kakita niya sa iyang bana nga nangabit, nya niabot, nindot kay sakyanan, nindot kay kurbata pa. Pero nasakpas asawang nangabit, unsa itawag sa asawa? Diin kang buanga ka. Di ba? Nagpakabuang na sagka. Ana, no? Kanang maikignaong, guwapa kaayo, ana, sigig simba, pero kusog ang manglibak nimo. Unsa may imong tawag ana? Unsa imong tawag? Wise, maalamon o buang? Buang. Ay, simba-simba sa buang Nga naman,
Wa man magtuman sa sugo sa Ginoo. Kanang pagpanglibak dili man na sugo sa Ginoo, di ba? Ya. Mutana na imong tupad ing na di ka maritis. Oy, naidaghan nato tarong kaignaong sige pagsimba. Ang uban gani siging misa, sama ning gamisa karon. Murag mga buang. Nga naman ang desisyon sa kinabuhi on and off. Para gud anang nindot kay diri himuon, hala kasal gyud, dagko pa kay gasto, milyon ang gasto, video pay imo, publication pay imo tibuok kalibutan kay nindot kay slag kasal, dangtag mga 4 ka tuig, 5 ka tuig, tuan na nagbuwag na. Binuang makaana kita, no? Binuang man eh. Kanindot aning ilang kasal, nya karon nagbuwag. Binuang. Nga naman, wa man tumana ang for better, sa na, for worse. Sa tisunod na, in sickness and in health, for richer or for poorer. Nya, until death do us part. Kinsa ninyo dinhi ang nakasaad ana, taas ang kamot. Itaas ang kamot. Oh, kamu daghan kay ninyo din ni saad ana. Nya dili mo mga buang. Congratulations. So far sa nisaad aning sa ara, kinsa dinhi ang matawag natog wise. Mo claim ba nga I am wise? Taas ang kamot. Maayo. Wa kaabot ka tunga. So, okay kayo. Kamong nipataas sa inyong kamot nga wise mo. Wa gid mo kasuway nga nagyaw-yaw mo sa inyong gipakaslan. Wa mo kasuway nga nagsigi mo og pangluod sa inyong gipakaslan. Og nagsigi mo og yaw-yaw, sige mo og pangluod, buang-buang yapon mo. Kaya ang inyong gipromise, love man for better or for worse. Di ba? In sickness, in health, for richer or for poorer. Mao man na. Nya magyaw-yaw day ka. Nga love man. Ano na siya? Bekin sa din aning ikaduhang standard. Kanang di gyud magyaw-yaw, dili gyud masoko, di mangluod, ana sa iyang gipakaslan. Taas ko no ang kamot ko na be. Ayaw pamakak. Sa ato pa na ay degree sa pagkabuangon. Di pa gitingin namo sa uban ana kanang tarong-tarong pa ba kanang gitawag lang nato og sa titawag ana kana bang tarong-tarong pabitaw siya kanang kaila pa siya nimo mag-ilis pa pero usahay mo simang ang kanang sinultihan tawag ya po na buang-buang or nalabad di pa kayo kumpletong buang ngaigsoon sa unang pagbasa niingon dire ligon ang atong syudad unsa may gipasabot nga syudad ang syudad sa Huda. Ang Huda, part na sa 12 tribes of Israel. Nabihag ang 11, gibilin, matod pa ni sa Ginoo, ibilin nako ang Huda. Kay mao man ay syudad or lugar kaliwat ni David. O gikan din hianing maong syudad, musubol pagbalik ang hari nga mao'y magmando sa tibok kalibutan. Muna si Jesus, kaliwat ni David. Nganong gipreserve man ang Huda tungod kay si David nahimong wise king. Sa tanang hari sa Israel ang pinaka-wise mao si Hari David. Muna in honor sa iyang merit sa Ginoo, gipanalipdan sa Ginoo ang Huda. Unsa may implication ani sa atong kinabuhi? Nga bisag unsa nato ka pobre, bisag unsa nato ka kunuhay mubo og estados kinabuhi, bisag unsa nato ka ultimo og naong, ultimo og pangutok, basta magsigi tag sunod sa Ginoo sa atong paningkamot mo sunod gid ta sa Ginoo sa iyang mga pulong,
mahimo gitang lig-on o kasaligan nga tao. Kana bang makapromota o kanindot sa katilingban, dili kasamok, dili hugaw, dili panagbangi, dili panag-away, dili gubat ang atong ikahatag sa katilingban. Daghan kay mga wise people karon, labi na gyud in scientific way, nga karon na naggubat, nagsigig pinatyanay, gigamit ang mga tao nga mga inosente aron pagpatay sa iyang isig ka inosente nga tao, nga wa gilabot sa ilang panag-away, usahay ang away sa mga leaders nga may pagkabuangon kanang dili Diyos nun, maamong tangtanan nga wa mag-away. Ana, gitawag ni natog manipulation of the world. O kinsa may gasigig away din sa kalibutan nga naghimo ani nga kanang himuon tang mga buang ang yawa. Bisan si Jesus nagpili og 12 ka apostoles, nakasud gyud ang yawa sa usa. Kinsa man nga nato? Kinsa? Husga. Kamo, dili mo liwat ni Judas. Ha? Oh, hinaot pa unta. Makasud yun nga naman, grabe ang yawa. Sudla niya, dili niya ilhon, bisan pag Ginoo na nga nagpakatao. Tistingan gina niya. Kung ang Ginoo nga nagpakatao niya, mipili atong iyang mga 12 ka apostoles nga radically ni sunod niya. Nibiya sa ilang ginikanan, sa ilang mga trabaho, sa ilang mga panginabuhi aron mosunod ni Hesus, nasudlan pa man ganig yawa, samot na ning niang nanimba karon. Nabisan gani magwali ang pari og 30 minutos, magsige nagtan-aw sa rilo, kadugay bang nahuman anito pa ko'y labhanan to, apa ko dito'y balay lipyuhanan, maliit na kus opisina, di man gani kabiya, samot nang dali kayong sudlan. Kadto ganing namiya, sudlan man gani, nahimom ganing Judas. Manang di ta mo kumpiyansa ha. Kay bisan gani kaning nagwali karon ay mo kumpiyansa. No, hait mo magtinanawan ako. Oh, kay from time to time masudlan gid yawan-on nga huna-huna. Nga naman, kay yawa mo sud man gina. Nakaron sa may itong buhaton kun masudlan tag yawa. Sama atong Judas, sama ni San Pedro nga gipamakak si Jesus og katulo, nayawaan man to siya. Ang yawa sa kahadlok, si Judas ang yawa sa pagka-materialistic. Gusto siya kwarta, gibaligya niyang Ginoo aron makakwarta. Kana mga yawa sa kahadlok, yawa sa kaulag, yawa sa pagka-materialistic, yawa sa pagdumot, yawa sa kasina, yawa sa pagkabakakon, yawa sa pagkamapahitason. Daghang kay mga yawa nga mosud nato. Di ka masudlan diri sa usa, ari sa kaspikas ana no. Naaga ni uban mapaubsanon kaayo, pero istrikto sad. Hinawayon sad. Ana. So karon magbantay ta ani. Unsa may atong buhaton? Una, ang kuno nato nga udwa tay mahimo kunwa ang Ginoo. Mao nang ni adiri sa atong tubag sa Salmo, unsa ti atong tubag? Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Pasabot dili nato panalipdan ang atong ngalan. Do not protect your name. Do not protect your self-image. Kay anha jud ka diha mayawaan. Ang atong daygon kanunay ang ngalan sa Ginoo. Kamuro ni anhi mamo simbahan. Unsa may inyong gianhi? Ang ngalan sa Ginoo o inyong ngalan? Kung mag-ingon ka, Ginoo, ayuha ko sa akong sakit, kisa na may imong gusto nga pasidunggan, imong ngalan o ang ngalan sa Ginoo? Oy, imong kuano kaugaling, ayuha ko sa akong sakit. Ing na inon pagsulti, Ginoo, tagai ko og kaalam nga makasabot ko aning akong sakit.
Ana, makaamgo dayon ka nga. Moingon ang Ginoo, hapit na ka. Makikita nako. See you soon. Ana, yan sa may mong isulti. Okay. Pag moingon ka, simba ko Lord, simba ko in taon Lord. Uy, ayaw in taon Lord, kay gagmay pa kayo ako mga anak. O pa ko ang akong mga apo Lord, o pa mas stable. Simba ko taon Lord. Uy, anak, unsa man, kisa pa may imong gidayeg anak. Ang imong kaugalingon o ang Ginoo? Ang kaugalingon. Mo na inigingos Ginoo, see you soon. Unsa man imong itubag? Thanks be to God. Anak, thanks be to God. Kay siya may naghimos tanan, wara man kita. Huyang man kita. Mo na first aron di ta maigos yawa, gitawag na nato og humility. Humble acceptance that we are simply nothing. Ang dahigon ang Ginoo. Nabitang magsigi og daig-daig nako ning atong mga followers. Magsigdaig-daig. Di gyud ko moangko na. Magsige ra jud kog ingon, Lord, ikaw jud gidaig ani. Hibaw jud kog unsa ko. Napamagani mo pakapin ingon, gwapo mo day ka Father. Nakus Ginoo ko. Og ari ka standards kalibutan murag di gina mahimo, pero sige lang Lord, ang gidaig ani ikaw. Ana. Kaning mga millions nga mosud nato dinhi kay gipamalit og slots 1,000 tag 1,000 slot, tag 100 slot, tag 50 slots, hangtod sa 1 slot, hangtod tunga sa slot, mo palit, moingon yapon ko, ikaw mao'y naghimo aning ilang kasing-kasing nga madasig sa pagpalit og slot. Di ko mo claim nga ako. Kanang ingnon ko, lahi jud pa der, oy, kung ikay mamaligyag slot, murag kusog ing halin. Dili. Ikaw gyapon ani Lord. Gitawag na og disowning honors. Ngunang natay giingon, all glory and power belongs to God. Alone. Alone. Not me, not you, dili sila. Igo ratang nagpahimos. Salamat sa Ginoo nga mitandog sa mga kasing-kasing sa atong mga kaigsuunan nga mipadayon og palit og slots. As of yesterday, ang atong dopes nga halin niabot na og 13,550 slots. Pakpa sa Ginoo. Salamat kaayo. Kini mga bunga ni sa atong pagtuman sa sugo sa Ginoo. Nya mo na padayon tagtuman, nabitang moingon ako, Pader, pertinagyong lisura sa akong pagkabutang, naputos na kusutang Pader. Unsaon manako ani pag-ikyas aning akong kahimtang Pader? Ngakong tubag, moingon din ko, sunda ang pulong sa Ginoo. Munindot ra gyud na imong kinabuhi basta mosunod na kas pulong sa Ginoo. Ayaw gyud supak-supak. Nya ang Ginoo wa man gyud moingon nga pangutang kamo. Ayaw na gyud pangutang. Siya mamatay mis gutom Pader. Nako, mas maipang mamatay mo sa gutom nga way utang kaysa mamatay mo nga naay utang. Total, ang nangutang, patay. Ang wa mangutang, patay gihapon. Pero ang namatay nga malinawon, mao ang nangutang. Unya pa dir akong mga anak, dili ka eskwela. Nako, ayaw pa eskwela ha. Patabangag trabaho dias balay. Nya, kung medyo arang-arang ng inyong kahimtang, makatigom-tigom na, ala, pagdesisyon, pa-eskwelahon bag dili, pero sa pagkakaron, paundanga lang usa, mga usa ka tuig, duha ka tuig, magtinabangay mog trabaho, masig na ay mapundo-pundo ana, nga sunod tuig, pa-eskwelaha, dili pa mo na uwahi ang tanan. Ako gani, 3 ka tuig man ko nga naka-miss og years sa eskwelahan, tong elementary pa ko. So behind kog 3 ka tuig sa normal nga pag-eskwela kanang musugod og city anyos. Na 8 na ko na grade 1, undang dayon pagka grade 4 og 2 ka tuig, pagbalik na ko grade 5, wa na 3 ka tuig na ang nawa nako. O tan-awa karon. Makakolekta ra gyapon. Di ba? Nakanagi akong manghod kanas miyo. Ni eskwela na og
Graduate man nag-elementary, eskwela nag-high school, 1988. Nya, 1965 mo na siya natao. Pila na may edad niya ato pag high school? Hawa mo kay ba? Kwenta ha? First year high school? Umiyo? 1988? June 1988? Unya, 1965 siya natao? October? So, mag-23 na. Ba? Sakto ba? Pero first year, high school pa. Oh, nakasakay gyapog barko, graduate gyapog marine. Naka 25 years siya sa service dito. Una ni retire. Wahay din na. Di, muna paundangan lang. Ninda naman lagi na smiyog isda sa una. Mawitig laba dito. Nag-graduate ka naman. Sunda lago ng Ginoo gud. Ay lang gud kuan diha. Ratol-ratol. Na magani ako nakitaan sa Facebook nga ni eskwela siya, 80 na iyang edad, eskwela siya education, graduate gid siya. 85 years old. Ana, teacher na gid siya. Nga ana, kuha pag masteral. Pag abot niya mga 97, kahuban gid siya siyang masteral. Ambot ikuha ba kag doctorate, basig mo abot og mga 90, doktor na. Pag 91 patay na yon. Ang ibutan dito, Doctor of Education. Oh, di ba? Wahi din na. Di, pindi na sa kabubutos Ginoo. Di lang kita magbuot-buot. Aron di ta mahimong mga buang. Dali rang matintal, dali rang mo give up, muusab-usab ang desisyon from time to time, murag buang. Nindot ng firm ang atong desisyon. Kay ang pulong sa Ginoo di man mag-usab-usab. Ang kabubuton sa Ginoo di man mag-usab-usab. So kung anha ta diha mosunod, dili gyud mabag-o ang atong mga decisions kinabuhi. Pero kung di ta mosunod ana, mahibong lang ta. Karon lami kay katan-awon, sunod bati na sad kaayo. Karon nindot kag batasan, pagsunod mura na sad kag iyawa og batasan. Dili ba permanente? Di ka kaingon nga for better or for worse, in sickness and in health. Sadang usa, for richer or for poorer, till death do us part. Pasabot, I can remain in my decision bisan pag ting bagyo or ting linaw ang panahon. Okay. Katapusang lingi sa imong kauban. Imong tupad. Ingna siya. Likay, kinahanglan di nata mahimong buang. Ina dili nata mahimong kinahanglan dili nata mahimong buang sugod karon. Mo ingon din na imong tupad nga. Sige, sabi nag-imo ng bana. Ayaw na pagyaw-yaw. Bisag mo uli ko kaadlawon or sunod bang adlaw, ayaw na pagyaw-yaw. Stable lang yun. No? Nga maingon din ka, ako na nang buhaton, suway dayon sunod simana. Pag suway niya sunod simana, magsigil kag smile inig uli. Makaingon na gina imong bana, ang akong asawa, tarong na gyud, dili buang. Pero ang asawa mo imutan aus bana, maingon sa asawa, ni anang buang ay ni uli na. Pero bisag buang ka, higugmaon tikang buang ka. Di ba? Kanindot anak. Sige, manindog na ta mga maalamon.